Kaluthan nasad ka. Ato siya yan. Laro sila trabaho. Takot na! Argania Nakpad, Hang Sumpay, Man! Ambing kwarta! Katangit! Subgrabbing, action, comedy, drama, here in social media. Just sit back, relax, and enjoy the show here in the Tom Tennessee. Ambing kwarta! Ako laro ito! Uy! Pagapon na! Uy! Kumusta naman dia? Hayang-hayang yun o. Sige mong berdua dia. Okay lang man kayo, kapitoy. Nako siya tanong. Asaman ta. Nga itong suryan, patong card. Abay, bahog tae. Hello? Mayong adlaw, kumpadre. Apre? Na ako importanteng tuyo, di mo. Oh. Sa imong anak. Paminaw, kumpadre. Sige, Di sige. ba bakang iskami sa imong anak na si Ban. Skam na ka. Sig balik kaya tagan Yeah. kinikasin. May klaro kasabot imong anak. Gusto may pagin mo. Ay, wan. Ay, kumani pa. Imo ipuli ang kwarta. Sig balik ka doon na Kaya kaya. ang deliver ni mo asin. Ay. Why are you laughing? I'm not kidding. Why problema ang asin pre? Ano, why? Kay Bakit? mag-uutan ka, imo mga sinan. Ay, kalabi katawa, pre. Ang puso. May gani kay way bitin, na may bitin. Lamian na pre. Inyo karon. May panahon ramo. Sige pre. Ay kabla ka. Hmm. Akong sultian ang akong anak para muwa kay problema. Pero ay kalimot sa asin, itimpla na sa utan kay lamian ka. Sige, bye na, pre. Asa na ang istorya. Ay. Bye-bye pre. Nanapamilakaw. Sige, pre. Okay. Ingatan mo mga batos. Tarong magkatawa. Okay. Hoy! Mister, naariti ka? Ano sa mga madala? Dako kayo magswildos kung uyuan ya. Sir, magtapi. Huwag mo, laro sila trabaho. I-scam na ninyo. Oran! Discount doon! Wala ibaw ka mga kumpare. Asin ko na gibutang pero akong tabagan. Oh. Mas maayo ang asin kay pag-utan kay imo man ang asin ang utan. Yan yung mga pinagkisip ha. Ipagkapinan doon! Wala mi day ka ito Ya, gikan may ring ko kanang ipraktisa na mga baka o kanding ba? Nga matay na dito tanan. Pinga na mo. Kamu ba? Kusik-kusik na mong bala. Ibaw ba mo sa kamahalan? Birahan may inong kanding baka. Hmm? Dali, dali mo dre. Adun natin misyon. Tawa tong birahan. Dali mo. Sige doon. Kay naa pa ko lakaw. Sige doon. At tuo na to ang akong anak. Okay? Sige doon. Ga, kaya nasa ligid mo sakyanan. Asa rin mo yung Mercedes Benz. Natural. Mapala yung lain. Mamabot ang kumbensyon. Ano ba? Ato ko naman sa oilad ko nung ano naama mo diri ka si tweet intaw lang ginoo ko eh. May kuting day? Okay, ara lang mo diya. Tawag ang kong general. Na ako mag-take over ni Card. Sure di haga, oy. Kaya pa nimo? Basig maluthan nasad ka. Ato siya yan. Hi! Atong pangitaon, ang taong bungutol. Nga niyas ban. Sabot! Sige boss, boss. Sige. Kana! Boss. Una mo na rin libo ko boss. Para sa ni? Kaya sa kanting? Kanting ang daw ka. Mao na itong imong paprika. Paprika sa asin. Uwe for mo busog. Si Tagantag Mansion. Na kinala natin paprika sa asin. Para ipa-deliver ko nila ni sa mga doon ba katong mga chulukoy. Oh, kita. Saman. Dahil ko sa buwan. Nga, asa may plano. Pero apil kay man. Eh, siyo sa mga balitaan. Si Prince si Card. Mau ba? Kuy kamo ba panghunong ko mo diha be? Ay, oy bangon mo diha oy. Ano ba ang spirito ka boss? Oy! Sorry boss, kang wami babae diri ka kamo. Sorry boss. Sa kami nga siya maghamag ali ay. Sige na boss, suway ko na boss. Ayun, dahil kay nagnaw.
Binaw mo na ko ha. Kani ato yung ipabuhat. Para ato yung pagliligtas na doon. Baka naman ha. Ya, ga. Hindi na sa kumagdugay kay na pag may kaso nga. Oh, sige, yato taga. Ay, ayaw na. Katong pangasan nga itong bra ba? Kasi sama bra. Napa ko'y kitaugan. Tanawa na. Tanawa sa pa. Maum na na. Pumaw na! Haron malayo pod ka ning mga sakita, imni lang kana og Boost Herbal Capsule. Available kini sa tanang pharmacy or kontak ka ang ilang numero. Basta Boost Herbal Capsule. Baskog ang imong lawas, baskog ang imong adlaw. Galing mo, ariyan may sa multisyon. Karoon na yun. Dali! Mga hamaw! Hamaw! Ay! Takot na! Kaya ni naman eh! Nakaigyas na si Pan! Uy, bala. Kana may bayo! Tara! Pakita na si Pan! Anong nanagan mo? Nahadlok mo to, Leon? Unsa ko taon mo? Igukod mi sa taon ni Don. Shit. Sa mga hamaw ba? Nya na may mga armas nung nahadlok mo. Ah, nakapatay naman sa mi. Ha? Nakapatay mi dito Buhara. Duha na noon. Duha. Oh. Sa to pa. Wa mo malkanse. Wala. Binansya. Binansya tagamay. Ginatya gamay. Oh, ha? Dali doon sa